Guys, welcome to my vlog. Murag pa doon ko masira guys. So naipumunta guys oh. Installation po ba? Sayang kayo. Kung pa kayo ununtan lang ako. Hindi man pwede may gitpasan pa man. Maglabay na nila. Labay na. Isod kayo may gitpas pa ta niya. Tagilabay na nga to sa mukha. Diba? Installation po mo ilukot. Nindot kina sa ko ang payag unta kay ang atok taga diri raw. Kita mo sa kung atok guys no. Kinsa magtanawan niya kita mo. Gaana raw. Hindi ko na ihapin ba kay para ang bata po na mo di siya ma-ilitan. Kaso magdi pagitpasan na. May labay ra di ay. Hapit na alas 5 guys, ma-out na ta. So, just tiwas tao niya istorya about sa itong kaniyong tao. Sus, linukot na daan. So, akong kauban rin guys, oh, naglimpyo na siyang kabayo. Oh, naglimpyo na siya, kaya tinguli na. Ako relax pa ko, kaya nag-uul ko sa foam lagi. Di ko kadas foam. Nailabay ra day pa doon. Yung kamumbon. Paita. Iniglabay inigngay na basurero dire. Akong atngan. Ako rin taguon sama di ay. Nagisagitpasan pa na kanus ah. Oh, sinawan ni mayo eh. Lighter ay kuwangan nila. Ha? Lighter ay kuwangan eh. Lighter. Dauban mo? Luang. Sinaw yung taon kayong kuan. Bike. Oh. Sinawan eh. Nakailis sa kagligid na no? Why hatag? Wala lagi hatag eh. Kinahanglan magitpas. Dito sa mga pangyoyoy. Di lagi na ihatag. Ay, di nilata mo mugos, Chip. Ha? Di nilata mo mugos kay kuan na lisod na. Okay, guys, mag-online na ta guys. Nakukauban guys oh. Si Tayong dalawa. O si by George. Bilang naman ba 100 so katulong ka ba pila? Uli na ako guys. Basta di pa dahil kumuli matukukuan sa tayod ako ang brother mato ko sa balay niya lima ron may helmet naintag na helmet sila dito helmet. So biyahin na ko. So what's up guys, nahanap ko rin guys sa Pispan pangos kumangkot pag kuha ko kay maadto man sila sa mua. Adto man sila sa mua niya. Para adto po siya sa mua. So ikaduhang adto na niya ron. Kay itong niyagi nakaadto siya sa mua. Karon adto sad siya. So tapos may gate eh guys, no? May gate nila dire. Niyagi adlaw guys. Bukod na dagko ibos ko guys ada utos ko at pagyupit sinta sa ilahang payag. So what's up guys, nana ko diri guys. So tantangan sa so nana kong brother, so di siya kadayon og adto sa mua kay nasa duty. So muli lang ko, so nasa gihatag nga screen para sa manok tangkal. So sa di ko kuno kumuad to magtagay ko ng red horse. So kita daw niya guys ini uli. Kita ta guys sa balay. And 1 2 pastilan mga kapobre, may buntag yung tanan dia.
So karon pa yung kauli kay kita ka sa akong mata mga kapobre. Nasira man sa welding. Nya gabi wa ko kauli kay muuli ko pa porti man lain na i-drive. Ni karon nga buntag yun sayo no uli pero buntag lagi. Kita ko sa mata oh. Hindi na yun. So dalang taon akong vlog mga kapobre. Nga karon sa bot diha. Sa tanang shout out sa tanang mga welder diha. Lang kita naagi tay kuan na tay tabon sa mata bisag gamay. Gapon wa gino ni wa ko tabon bisag kuan. Yung taking ra mga kuan, daghan nga among na welding. Resulta ng mata nako. Kita ka na oh. Kita ka na. Kita ah. Mo ni. Nakamuli ha pag masgi mo. Non part gini sa magwilding-wilding kamo gini mahitabo. So, yung taman, may buntag yung tanan. Pug ipalihog kog subscribe ha ba ha. Kung subscribe ba kay para madaghan po niya ko ang subscriber. So, bye-bye.